Uy, Mars. Ay, Bish. Kanang akong uyab ba, pinangga kayo ko, Bish. Wow. Gitagaan ko niya cellphone, gipalitan ko niya, Bish. Yang itiim na anak ko. Ka-sweet good ano, Bish. Sabi na sa itim, Bish. Dako gito, murag mga $10,000 million man siguro ko. Dako jud kayo, Bish. Palibre sa Bish, ay, sige na makaginamos. Ilibre sa kuha. Unsa to yung sunang ginamos? Ay, dili sa Bish. Ay, sige, librehon tika dito sa kanang atong tinaiging tusok-tusokon. Ano si panganana? Grabe po ka na tinay Ano bang, sa manok ba? Tinaay sa manok nga tusok-tusokon. Kana, Bish. Pero tagsingko raman na, Bish. Ay, kanang mahal, Bish. Ay, kanang steak. Mga yan na ba? Ay, naadig to, Bish. Kung anto siya kanang tinaay nga, mura siya gold, di madutlan. Katoy noon, mahal jud kayo to. Nagpalit. Kato na ako libre nimo kay dugay kay mahurot. Pwede na po. Puli-puli tagpaak. Gaya sa kung lab eh nga. Sinusaon ko kontak dikit siya kontak sa gid. Wa gyud siya signal siguro. Mga makita para ba misa kung bibisan. Tinugaya sa niya eh. Kasi mabok ko dayon ron. Love! Sorry, jud kay love na late. Love. Taon ko, love. Saon nga. Nakita mo misa kong besh nga, gipanghambog sa anak ko nga. Gipalitan ko ni mag cellphone. Na anak ko imuhang itiim. Nya auto niya. Nasuya gid kay siya love. Wa man siya uyab. Wa man siya uyab love. Sa may iyang reaction lab nga imong gisultihan anak. Dapat niyang suyaan ni siya. May pakuno ko kay kanang naapa ko na ko imong itiim nga naisud nga $10 million niya. Kanang gipalitan pa jud ko ni cellphone. Nya ganina ra ka naghuwat na ko diri la. Sus kaniyara kita ko paabot mo diri. Oh, nya naa mo ka kay lakaw dito sa Oh, unahan. napa ko ilakaw lagi to kay. Ako importante jud kay nga tuon jud dito gyud. Una nga, di lang ko magdugay. Kay ako sa tong atuon dito kung tuyo dito. Sige lab uy nya. Kanus ano sa ta magkita sunod? Habis mga sunod adlaw ba? Dugaya gud ato. Dari kay kita online kay parte man gini mong dugaya. Wala ibaw ba ka ako nga. Labay ko mga dagangan tong mga kanang mga business mga negosyo ba ito akong mama sa niya. Muna nga. Ako sa tong timan to kong mama nako. Sige lab. Di ko magdugay. Oh, sige lab. Alam pagdugay diri lab eh. Sige. Nya, Bye. kusog-kusog laglakaw kay ma late on niya kasi Sige, bye. Bye, love. Sige lab, bye lab. Saan mo to siya? Uy nga, mao pa pag-abot na to, nilakaw dayon. Nagduda dyan ko niya ba na na siya kita online. Klaro na dyan kayo na. Sundan to na ko, be. Naagi na kita dito sunahan kay nagadali-dali gud siya gud. Kadugay ba sa kong bibi boy? Ay, asan man to siya? Bi, Hey, B. ganyan ka dire. Yes! I'm so tired, you know? Pwede na mong dugayang nabot. Ay, sorry gi kay yun, Bi kay. Sus ba kay nga nagam pa kay kung nga kuan jud dito sa amo ang kuan kay tungod sa negosyo sa kong mama sad. Muna nga. Nadugay-dugay jud ko. Dugay-dugay? Ngayon jud ko sorry jud. Okay na, B. Okay na, B, uy. Pero, by the way, Bibo, si Best Chris, baka imo lagi gitagaan o ka ng touch mo. O ka ng itiim po, di mo po siya gipadaw itiim. Niya ako, unsa lang, day ko, ani di ay, wala na lang, day ko, kuha na ni. Pakahihatag na ko, or unsa ba? Ayaw ka problema, babe. Unsa man? Nako ihatag mo. Oh, nararam day na. Siguro, mas kanay mo ihatag na, mas better pa sa iya, ha? Oh. Unsa man? Kung sa kuan nila, utol na pabitsa. Kini akong ihatag mo, babe. Bali pa gyapon gani. Kini akong cellphone nga. Ipad. Kipad? Oh. Itaw lang, lab. Oh. Nya. Be, wa ka malikuan, be. Iha, touch mo. Ako, kipad. Aw. Ay, wa pa gani tamahuman gani. O di pa. Be, pa. Tabako og kuan, lumboy o posporo. Oh. Ha. Muha na lang na. Kari na lang akong bag. Ayo, Bi. Ano man? Ayaw ko na ni kung kuan na nga. Kasi diri ang mga kwarto na ka. Hoy, Paga. unsa ni? Unsa ni ako nakitaan? Tulis. Unsa ni ako nasaksiyan? Tulis. Ganina na ako naglakaw ninyo dito. Unsa ni? Unsa man ni lab? Dili, Unsa ni ang inyong gibuhat dire nganong labing makayo mo sa kumbesh? Love. Tulis lagi ni. Tulis, gi. Hatag. Ikaw ba? Kay ba ka nga ako anang uyab nganong imo man ang
kuan. Bigat ka jud kay kang dako, bigat ka jud kay kang dako. Uy, sus. Sama ni Siguro, Bibi Poseidon na kay nga Kabe. magkikibag. Sorry kayo, bis. Uy, Panawag na ko gud Bibi. imuha na lang na bis. Uy, kikipad rin ang yata. Gibatach mo. Ay, pag ingon ana bisa. Love kay na nako niya, imo lang kung ilugad sa kuan pag kaganina nga. Gitagaan ko nig ATM, gitagaan ko niya cellphone. So ako di pilion na niya bish kay tanawa. Bi, Oh, mura kag bayot bish. Hey. ayaw ka mo pag-away laboy. Ay, nakwalan ka kaya binang Sabi pabor rin, kay Minsan ba inyo kayo ayaw ka. Pabitang matian akong naman na lab. Muha na lang na bish. Adali, imuha na lang. Adi ko Bakit na Amo na lang lang? buhat siguro.